Mayong adlaw mga higala, adlaw karon nga Domingo, Pitsa 21 sa bulan sa Abril 2024. Tuguti nga doon ako'y pagbabasahon nga bersikulo sa Biblia na makita sa Exodus Kapitulo 19, bersikulo 3 hangtod sa bersikulo 8. Exodo Kapitulo 19, bersikulo 3 hangtod sa 8, nagaingon ang pulong sa Dios. Si Moises mitunga sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo dito sa bukid og ingnan. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Eptuhanon ug kun giunsa ko kamo pagdalangan ni kanako sama sa pagdala sa agila sa iyang mga piso diya sa iyang mga pako. Kung magmasinugtanon kamo kanako ug magtuman sa akong mga sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibok kalibutan ug kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mo kini ang isulti mo sa mga Israelita. Busa milugsong si Moises ug gitigom niya ang mga pangulo ug gisuginlan niya sila sa mga gisugo sa Ginoo kaniya. Unya ang katawhan nagdungan pagtubag, buhaton namo ang tanan nga gisugo sa Ginoo ug gisuginlan ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tao. Ang Dios magapanalangin sang pulong. So kato arto karong hisgutan ang pinili nga katawhan sa Dios. Kung atong basahon ang Exodus Kapitulo 12, bersikulo 1 ngadto sa 3, ang Dios nagsaad og panalangin, ang Dios nagsaad sa yuta, ang Dios nagsaad og kaliwat. Sa diya nga si Abraham sanong sa sugo sa Dios nga biyaan ang iyang katawhan og mulakaw sa usa ka nasod. Ug diin ang Dios nagsaad og panalangin alang sa mga kaliwat ni Abraham og ni Abraham mismo og sa iyang mga kaliwat. So tulo ka mga saad ang gihatag sa Dios kang Abraham. Ang Dios nagsaad og yuta, ang Dios nagsaad og kaliwat, ang Dios nagsaad og panalangin og pinaagi kang Abraham og sa iyang mga kaliwat ang tibuok kalibutan mapanalanginan. Karon natuman ang saad sa Dios ngadto kang Abraham pinaagi sa mga Israelita. So nihigayon na dito na sila sa tiilan sa bukid sa Sinai og misimba ni sila sa Ginoo. Pero doon na giingon ang Ginoo. Ngari lang ta sa bersikulo 5, ngari ta mo focus no? 5:6. Nagaingon ang Ginoo. Kung magmasinugtanon, gingon nila sa 5, kung magmasinugtanon kamo kanako og magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibok kalibutan og kamo mao ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari usa ka katawhan nga gigahin alang gayud kanako. Mo kini ang isulti sa mga Israelita. So atong nakita nga kun magmasinugtanon ang katawan sa Israel sa kubinan sa kasabutan tali sa Dios o kang Abraham, mahimo silang balaang iyang piniling katawhan, mahimo silang iyang usa ka balaang nasod, harianong mga pari. Pero atong tan-awon ang kasaysayan sa Israel. Magsugod nining magsaad kang sa Ginoo kang Moises. Basa na to ang Exodus, Leviticus, Numeros. Dunay nagkalalain nga mga panghitabo sa Israel na ang ilang pagkamasupilon sa Ginoo, na ang ilang pagkamasinupakon, pagpagulbul batok sa Dios ug ang Dios muhat mahamtang kanila og silot
mopahamtang nila og mga katalagman ug mobalik sila sa Ginoo kung simba hangtod niabot ang panahon nga nangayo sila hari ug gihatag kanila si Haring Saul. Si Haring Saul usab gisalikway sa Ginoo tungod sa iyang pagtuman sa sugo sa Ginoo nga laglagon ang tanan gayud nga mga Amalekanhon apan nagbilin siya og pinakamaayo. Wa ni sumala ang sugo sa Ginoo, mao nga gisalikway siya ingon nga hari. Tungod na ang Dios nagpili kang David nga mupuli kang Haring Saul. Og sa diyang si David mo na imong hari, gisaaran siya sa Ginoo nga tungod sa tinguha ni Haring David nga tukuran niya og templo ang Dios, gisaaran sa Ginoo nga dili ikaw may mutukod sa templo kundi ang imong anak, og pinaagi sa imong anak siya magtukod sa templo og ang iyang gingarian mulungtad sa walay katapusan. So mao na ang saad sa Ginoo kang David. Sugikan kang Abraham, then ang katawan sa Israel pinagi kang Moses, dayon kang Haring David nga siya ang magtukod og templo. Ang initial nga katumanan ana mao si Solomon. So gitukod ang templo apan unsa may nitabo ni Solomon. Tungod kay doon na say 700 ka mga paganong mga asawa o 300 ka mga paganong puyo na agni siya pagsimba sa ilang mga Diyos. Muna ang resulta na pahin ang gingharian sa Israel. Doon ay Northern Kingdom, doon na say Southern Kingdom. Unya, pagkahuman ni ana, ang mga hari sa Northern Kingdom wala magmatinumanon sa Ginoo. Ang katawan sa Northern Kingdom sa Israel munang nabihag sila sa Assyrian Empire sa tuig 700 kapin. Ang Juda mao gyapon wala magmatinumanon diha sa kasabutan sa Dios og ni Abraham, munang nabihag sila sa tuig 500 kapin. Nga naman tungod kay nagaingon diri ang pulong sa Ginoo, kun magmasinugtanon kamo, Exodus kapitulo 19 bersikulo 5, 6. Kun magmasinugtanon kamo. Mahimo kamo akong katawhan, piniling katawan, pari anong pari, balaang nasod. Apan unsa may nitabo, wala sila magmasinugtanon. Resulta, ang Northern Kingdom nabihag sa Assyria, ang Southern Kingdom nabihag sa Babylonia. Pero ang man sa 70 ka tuig gibabalik sa Ginoo pinagi kang Haring Zero sa Persia ang Southern Kingdom. Gitukod nila pag-usab ang Jerusalem, gitukod pag ang templo, gitukod ang mga sistema sa pagsimba nga gitudlo sa balaod ni Moses. Apan nagmagulanon ang katawan sa Israel tungod kay wala gayud mapakita ang himaya sa Dios. Mao na nga nag-uul sila. Apan ang Dios nagsaad gikan kang Hagay sa Karaya ug Malakay nga mobalik siya. Human sa kang Malakay dunay 400 ka tuig nga silent kahilom. Apan bisan pa ni ana gituman sa Dios ang iyang saad, nibalik siya og nibalik ingon nga usa ka bata no dito sa pasungan. Og diha kang Kristo natuman ang saad sa Dios ngadto kang Abraham, ang saad sa Dios nga sa mga Israelita nga pinagi sa iyang kaliwat mapanalinginan ang tibuok kalibutan. Ang katawan sa Israel wala magmasinugtanon, munang natagak sila apan si Jesus mooy mibarog in behalf sa Israel og nagmasinugtanon siya. Apan unsay nahitabo sa iyang pag-anhi. Kung atong basahon ang Juan kapitulo 1 bersikulo 11, ang nahitabo mao
gisalikway siya sa iyang katawhan. Matod pa dinhi Juan 1:11, miani siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila mudawat kaniya. Ang tuyo kini Jesus, Mateo 1:21, mao nga luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Tungod kay nakita na to sa akong gisaysa ganina ang kasaysayan sa Israel nga sila nahulo kayo. Wala magmasinugtanon sa Dios. Muna ingon si Jesus dire sa si Mateo sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21. Manganak siya batang lalaki ug ngali siya Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Apan Juan 1:11, miani siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila mudawat kaniya. Pero doon ay good news nga naman. 12. Apan katong mudawat o musalig kaniya gihatagan niya katungod nga mahimo mga anak sa Dios, nahimo sila mga anak sa Dios sa tawhanong paagi ug pagbuot, dili sa tawhanong paagi ug pagbuot, ang Dios mismo mo ang naghimo kanilang iyang mga anak. So diha sa Old Testament, ang Israel wala magmasinugtanon ngadto sa Dios. Apan si Jesus nagmasinugtanon, busa ang tanan nga muto kaniya isipon sa Dios nga iyang mga anak basihanan sa pagkamasinugtanon ni Jesus. So diyang mutuo mudawat kang Kristo, isipon sa mga anak, o sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13, unsa may sunod nga mahitabo, Efeso 1:13, nagaingon dinhi, ug usab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan, mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. 14, ang Espiritu maapasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Ginoo sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan daygon ta ang iyang himaya. So duha ka butang, mahimong anak sa Dios ug mahimong makabaton, makamapatikan sa Espiritu Santo nga may pasalig. So ang saad sa Dios kang Abraham, ang saad sa Dios sa katawan sa Israel sa pagpasinugtanon, tungod kang Israel wala magpasinugtanon apan ang Dios wala mo surrender. Gipadala niya iyang bugtong anak ug mo'y nagmasinugtanon ngadto sa Amahan, mo na nga ang tanan nga mutuo mudawat kang Kristo mahimong katawan sa Dios. Ug mo na nang maingon dinhi sa 1 Pedro kapitulo 2. Mo ni katapusan nga akong i-share nga bersikulo sa Biblia, 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 ug 10. Unsa man kining gingon dinhi? Apan kamo mo ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magtsangyo sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangingit ngadto sa iya katingalang kahayag. Jis, kanito dili kamo katawan sa Dios apan karon katawan na kamo niya. Kanito wala maluy ang Dios kaninyo apan karon gikaluy-an na kamo. Wala na ang word kun magmasinugtanon kamo mahimong piniling katawan. Ngano man? Tungod kay si Kristo nagmasinugtanon na. Atong ibanay pagbasa sa unaha us-us, nagisgot kini mo kang Hesus ang bato nga gisalikoy sa mga tao apan gipili sa Dios. So diha sa pagkamasinugtanon ni Kristo, ang tanan nga mutuog mudawat kaniya mahimong piniling katawan sa Dios. Wala na ang requirement nga kun magmasinugtanon. Kay ngano man, nagmasinugtanon naman si Hesus. So ang atong himuon, atong dawaton tuuan siya. Ingon nga Ginoo manluwas sa atong kinabuhi aron mahimutang kabahin sa katawan sa Dios, kabahin sa saad sa Dios kang Abraham, kabahin sa saad sa Dios ngadto kang David. Ug may sakop ta sa panimalay sa Dios, may sakop ta sa paghari sa Dios. Kinahanglan atong tuuhan dawaton si Kristo atong Ginoo ug manluwas sa atong kinabuhi aron kita mahimong kabahin sa pamilya sa Dios, kabahin sa saad sa Abraham o kabahin sa saad sa Dios ngadto kang David. Daghang salamat.